ang tubag nato sa Salmo nagkanayon, daygon ang Ginoo ang akong bato. Unsay kalainan ani sa moingon tang dayga ang Ginoo ang akong bato? Nay kalainan? Kaysa moingon ka daygon ang Ginoo ang akong bato o dayga ang Ginoo ang akong bato. Nay kalainan na. Spelling. Moingon gani kang daygon ang Ginoo ang akong bato, pasabot apil kag daig. Moingon gani ka dayga ang Ginoo, nanugo ra ka. Murabag kamulay daig, ako maning Ginoo, dayga ninyo, wa ko'y labot. Pero moingon daygon ang Ginoo, sa to pa imong gi-declare nga apil sad kag daig. Kumusta man mo ron? Nagdaig mos Ginoo? Kinsa may inyong bato, ang Ginoo o ang kwarta? Hibaw mo kung sa nang bato, kanang imo bang taguanan ba, imong tungtunganan, imong security sa kinabuhi. Kinsa mo rin imong security sa kinabuhi, ang Ginoo o ang kwarta? Istorya. Oh, congratulations. O kung sa may timailhan nga kita naggamit sa Ginoo isip atong bato, atong security, di ta mahadlok mamatay, di ta mahadlok hulgaon nga patyon. Muna diri sa atong ebanghelyo, usas pamaagis mga Parisiyo para mawagtang si Hesus sa ilang lungsod or dito sa Jerusalem. Niingon sila, pahawa dinhi kay si Herodes, tinuod man sad, si Herodes naningkamot pagpatay nimo. Di ba? Kay di man yun mawa si Kristo pinaagig argumento, pinaagi og pakauaw, di man yun isog man mo padayon man. Hulgaon tani nga mamatay ni siya, kay tinuod man sad nga patyonon siya, aron mo pahawa ni. Unsay tubag na Hesus? Sultihin ng milo. Sa ato pa kanang berdugo, sultihin na nga anhi ko magpakamatay sa Jerusalem. Di siya mahadlok patyon. Lingiyay mong tupad. Ingna ikay patyonon sa man, mulikay ka o malipay? Malipay kag patyonon na ka? Naamang gani mga asawa mubiya sa bana kay sus mamatay kos konsumisyon. Kana konsumisyon palang daan. Na gani uban masagpaan lag katulo, kaupat, sud sa napo katuig, wana makig-divorce na. Nga no? Nya siging simba, siging simba. Nya human atras dayon. Aw na manggani say pari nga mubiya sa pagkapari. Ay nasakitan lang sa gisultis obispo. Nga kuwang kay eskolekta, kuwang sad sa suporta, nasamot. Nga di amay nagsigig baid-baiid nga promising kayo, abiyaan ang bukasyon, balhin tag konsumisyon. Kaya mga konsumisyon ba yan na? Daghan oy, mo give up, mga bana, give up dayon, mag-antos lagamay, biya dayon. Nga naman, wa nato gamita ang Ginoo isip atong bato. Muna diri sa atong unang pagbasa, gisulti ni San Pablo, sukli gid ang yawa. Nya unsaon pagsukol sa yawa? Matud pa niya, isulob ang armadura sa Ginoo, the armor of God. Nagmention siya dinig pipila nga may kanyang pagka-describe kay kani si San Pablo, basta musuwat ni siya murabitag kanunay niyang ibutang ang atong lawas. Siya sad nimo iga-discuss nga lawas ni Kristo mao ang simbahan. Nya iya sa rong gidiscuss unsaon pagsulob sa armadura, na gamita ang kamatuoran ingon og bakos. Bakos ba? Kamatuoran, truth. Unsa man ang bakos sa imong lawas? Aron di mahubo imong karsonis. Di ka nang bakos, signal na siya nga padong nakamulakaw, padong naka nga mubiyahe. Nga ang kamatuoran maoy makapahimo nato nga signal na nga makapadayon ka sa imong panaw.
Nya ang pagkamatarong ingon nga salipod sa imong dughan, goodness, kindness. Unsa man na diha? Emosyon. Ang atong emosyon kinahanglang matarong, dili kanang mga ill feelings, no? Kinahanglan good feelings. Di ba? Ingna ko na imong kwan, imong tupad, ingna mustaron imong gibati, good or bad. Labi na jog makabati ka nga palit mog slat, unsa imong bation na good or bad? Oy, daghan kay dinhi nanasaday kuanasad. Ug ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa kalinaw ingon nga inyong sapatos. Kana kunong kadasig ba nga mosangyaw kas maayong balita mo unta nay mutukmod nimo pagpanaw og layo kayo. Murag sapatos ba kay wa kay sapatos magtakihod man ka abot kag mga 2 ka kilometro wa na sakit ng tiil. Pero naa kay sapatos bisan pag moabot og tag pila ka miles. Mo na ang pagsangyaw sa maayong balita. Kini bitang namalit na tog slat, nagsangyaw ba sa maayong balita nga di ako'y Ginoo. Kalayo sa Canada, kalayo sa Australia, kalayo sa Japan, kalayo dito sa Amerika, kalayo sa Dubai, kalayo sa Hong Kong, kalayo sa uban pang mga nasod, ni pada sila dinhi sa ilang hinabang na malit og slots. Kalayo ato mi magkita, kalayo sa Malaysia, kalayo sa Davao, kalayo sa Mindanao, kalayo sa Luzon, Leyte, nagpadangan sa ato pa di travel sila tungod kay ang ilang pagsangyaw sa maayong balita. Pero naabot po sila sa atong pagsangyaw sa maayong balita, pinaagi aning atong social media. Di sa to pa, ang kadasig ba? Matod pas usan ako ka amigong pare, wasa ka puli anang sigig upload anang imong naong diha sa YouTube, no? Kalisod ana, mapulan mang mga tao ana. Nako ako di jud ko pulan, bahala nagnapulan na sila. Nya naabaya say reward ato sa nang giapil sa atong kuan dinhi para sa atong mga charity nga funds. Tagaan sa tas YouTube natay income. Amo na rong gisubay, nagiday income kada buwan, mag-average tag mga 40,000 kada buwan. Oh, pakpak. Muna og di mo kapalit og slot. Kuha na lang mo, view na lang mo sa atong YouTube channel o diya ayaw i-skip ang mga ads. Ngilad magin no, magkuantag misa na advertisement pero agwantahan na lang na. O niya ayaw sad ninyo o putla lahosa og kaning kuan niya mo like, mo share, ana naanay income padung nato dinhi. Nya kining atong mga 123,000 nga subscribers and other viewers og mo like, mo share ni sila nya mo kuan sa mga ads na atay mo abot nga kani-ganing hinabang or financial nga reward ato nang matahatag ngadto sa atong mga kaigsuonan dinhi nga sige dihang linya, sige yango bisag unsa na lagi pangayo. Mag-budget gud ta sa atong charitable fund mo average good og mga 400 to 500,000 kada buwan. Di ba sa ato? Kaya hastang dili taga dinhi manganhi naman. Regular pa usahay. Sige na malanig balik-balik para di mo tabok og lain. Nya naa pa gyud ang mga dagko nga panginahanglan. Daghan ta nya dili ra mga individual hasta mga institusyon, public o church institutions, ato nga pong panabangan, mga ubang parokya, ana, napasalamat ani. O na ka mo, sige mo view, bahalag puol na kaining naong, pagsangyaw ba yan as maayong balita. Nyag imo nang i-share, pagsangyaw ya po nas maayong balita. Nya ang kadasig ni mo ana, maoy maghatag ni mo nga tulin kay tag-abutan. Kana magpa-picture na ko diri dayog ba iid ba pader sige ba jud kog view anang imong tuana mao ba sa ako nang ipang-share pader nako pwede na ka mamatay ay naman to unya kani nindot ni bitbita kanunay ang inyong pagtuo sama sa taming kay mao ni mo sagang mupalong sa nagsigang nga mga audio nga ipana sa yawa kaninyo kanang yawa mo tira man nato og temptation
kung naalang kita'y pagtuo, ug naalang kita'y pagtuo ba sa Ginoo, di kita madutlan. Diha bitay ni kumpisal nako, Pader, sige may premarital sex sa akong uyab. Gusto biya jud kong mohunong, Pader, pero unsaon man ako paghunong? Ano, lisod ba yan na? Lisod na eh. Ako anas una hapit sad, pero nakahunong sa ko, nakabreak ko gamay ba? Akong gi-share niya unsay akong kuan, unsay nakapahunong nako. Ningon ko, wa ko mudayon anas una bisag daghan kay mga okasyon kay duna ko'y gisunod akong gituhuan nga kanang maong buhat ng sex balaan. Nituo ko ana nga balaan o kinahanglan buhaton ko na humans kasal. Mao na katong akong naagian ng mga uyab sa una, ako jung ginahuna pakaslan usa ko ni una ko ni itipon og puyo. Una ko makig-sex. Nya kanang maong pagtuo, mo na nipugong nako, murag taming ba? Kay na may process aron ka magpakasal. Ang anong buhaton ko man nga wa pa gani mi kapasuat, wa pa gani mi schedule, wa pa gani mi seremonyas. Nya naa sa ko simbahan ga puyo. Ana ko ga alagad. Mao to'y nakapugong nako. At tingin ninyo, agi usas process, pareharagon na mukaon day kag ditso sa imong giloto nga wa pa maagi dito sa kaldero, wa pa maagi sa kaha. Ikakalami sa iskabitsi, ang imong gikaon ang hilaw. Iagi usas process. Kaon day kas litson nga mao palay pagtusok sa kanini ang kuan, kaning unsay nga na kanang para iasal, wa pa maagi dito sa kayo. Kakani litson, kuha day kab kaon day kab litson ni. Wa pa kaagi sa process. Sige na ipadayon ta. Unya ingon dayon dire, og ikalo ninyo ang kaluwasan ingon og panalipod sa inyong ulo. Salvation should be in our mind. Ambition to be in heaven, the desire to be in heaven. Unya dayon ingon dayon dire, ulo ug ang pulong sa Dios sa mag-espada nga inyong itigba sa inyong kaaway. Gamita ang pulong sa Ginoo sa tanang higayon. Muna inikakita nimo sa imong bana nga nangabit ing nadayon ang Ginoo nag-ingon, ayaw mo pangabit. Siya usab rog tabi dia patiran tagi kambuanga ka. Imo dayong isulob ang kaluwasan. Ingon ka og patiran ko ani maluwas gyud ko. Maingon din ka, mao lagi ingon laging Ginoo nga makapaimpierno na patiran dayon ka di lukot-lukot din ka nga to. Mutuo dayon ka nga kining maong kasakit mao na ni ang akong agianan padung sa langit. Di ba? Magsigir kag smile niya. Ana. Pero hapit na day ka mamatay. Smile ka ba? Lisod na kaginhawa. Di gyud ka masuko. Ngano man gisulob nimo ang armor of God. Ano na siya? Anong di man mumutuo? Manindog na ta sa mutuo. Ato karong himuon ang atong nubi